Amo gigamit na lang nga mo ang yellow boat ma'am para makasulod mi. Okay, sige amo na ni pangitaon ma'am sa mangrove ang yung pink house. Alawa, makita ra man na ninyong ato. At lawahan, ara ba na dandan di hanggang may mga saag na hinuon mo mabot mo sa ato nga. Oh. Kaning black boat mo ni among guide. Oo, sa bayan ni sunod mo niya di ay. Wala, ni lahos ra siya kay naman mi dito sa sungod, di ba? Nagulat mi niya, nakakita mi niya, ni diretso ra man siya. Paman siya ni ang gawas. Siguro to ilaing gikuan di ay. Nato ilaing gikuha pod ba? Oh, siguro. Oh, nakita na. Kita na namang pink house, ma'am. Kana. Okay. Sige, ma'am. Ha? Dili mo agi? Makalutaw ta? Okay. Ito ang black oh. Yan. Hello, good afternoon. I am Viasna Isabel Ayotto. And I am Nicole Reeves Casiao. We are grade 10 students and would like to say thank you, a very big thank you to Yellow Boat of Hope Foundation, Metrobank Foundation, and Cebu International School for giving us a yellow boat that can help us para if naay needs ang school nga mga supplies dira ray paagi through sa yellow boat ninyong gihatag. We are very blessed kay usa kami sa inyong natagaan og yellow boat.
And thank you for your kindness and thank you for your kindness and thank you pud kaayo kay dinhi ninyo na donate ang yellow boat. Nalipay mi nga dinhi na donate ang yellow boat. Sa kadaghang isla nga dapat na i-donate. Thankful kayo din. And we will make sure nga magamit jud siya namo og sakto. Okay. Thank you so much. Salamat. Art. Hi everyone, my name is Rasta Teopad. I'm one of the teacher here in Pangan-an High School. I handle grade 7 English. Hello, I am Susana Tero. I am also an English teacher here in Pangan-an High School, and I've been teaching here since 2017, but I am really a native. So based on my experience, transportation here is really a struggle. So we thank you for the Yellow Boat Hope of Foundation for this very helpful gift to the school donation. We thank you for choosing us. Yes. So to Yellow Boat of Hope Foundation, daghan kayong salamat sa inyong paghatag og tabang sa amo ang mga estudyante ingon man sa inyong kinasing-kasing pagpangita ni namong isla kun diin nga nahimutang ang mga estudyante nga gikan pa gyud sa Kauhagan ug ingon man ang estudyante nga gikan sa Pangan-an. It's a big help for us to do our mission better and to transport our modules from other islands and also to conduct home visitation. So daghan kayong salamat sa inyong pagtabang kanamo